Sa labing unang tudling sa atong balitang lokal, bugnaw nga lawas ang naabtan sa usa ka inahan sa ospital. Human kitabang iyang 10 anyos nga anak nga lalaki nga nalumos sa may sapa dias may barangay Kandulawan, Dakbayas, Talisay atong Domingo, Disyembre 7 tuig 2025. Gikumpirmar sa Talisay City ABC President o Kandulawan Barangay Captain Josepina Consial ang maong insidente. Diin gibutyag nga biktima anak sa usta ka street sweeper dias may barangay Bulakaw, nagpuyo og mulupyo sa may Villa Bulsita sa maong barangay. Sumala sa inahan nga gitaguan ang iyang ngalan sa interview sa XFM, wa siya masayod nga naligo ang iyang anak dito mismo sa pa tungod usab kay gingong ang giparanghid nini mao ang mag-computer. Gingon sa inahan nga kauban sa iyang anak ang iyang mga silingan nga parehas usab niyang edad. Ang insidente nitabo alauna sa hapon, apan na-discover ang lawas sa bata mga alas 4 na sa hapon sa mga residente sa isgutan nga dapit. Way gibasol ang inahan gawas siyang kaugalingon tungod kay wa masalbar sa wa pagsalbar sa iyang ikatulong nga anak. Kasamtang gihaya karon ang patayng lawas sa biktima ngadto sa ilahang panimalay. Balitang lokal, balita sa lokal.